Ahaw ko karon. Hello, mamahaw ta kay mo duty kog sayo. Unsudan kay pansit, na ay munggos o na ay gusto. Dari aslon. Ang subak sa kuan, ang subak sa munggos is bulad. Haba ka ng kuan ko. Kuan sa dira ba? Ito pala. Waiting gana. Okay naman lang. Dami na naman. Ano gusto? Pansit, ito na kay munggos. Ayaw ko kaon kay duty man koronin. Ang tubak ani munggos bulad. Dari bulad eh. Nahaw ka. Hawa dila Tom, kagkaon ko Tom. Hawa dila Tom. Taong ko. Apay kagkaon.
Sayo makugkaon karon kay duty ko sa Pantalan. Pero dili may label sa highway sa terminal may lapit karon. May gusto. Butangi. I-like si Lupin. Russia. Thank you and God bless you po. Salamat sa mga nag-subscribe ng YouTube channel ko. And ingat kayo palagi. God bless.